Gisalmutan sa mga pickleball enthusiast nga nagikan pa sa nagkalain-laing lugar sa nasod ug sa Estados Unidos ang Open Community of Pickleball Players sa General Santos City. Kini aron matud pa maghatag og kaalam kalabot sa dulang pickleball nga gikonsiderang fast-growing sport sa nasod. Ani report. Daw susama sa dula nga tennis, pingpong o badminton, kining klase sa sport nga gitawag nga pickleball nga gibida sa mga enthusiast sa usa ka event center sa barangay San Isidro, General Santos City adlawng Domingo. Ang maong aktibidad, usa ka open community alang sa mga pickleball players aron ipaambit ang kaalam gikan sa mga professional pickleball players nga gikan sa laing lugar sa nasod, lakip sa Amerika, ngadto sa mga buot magtuon sa pagdula sa maong sport, ilabi na sa mga kabatan-unan. There's a reason why it's growing fast, especially it's been the fastest growing sport in the US in the past 5 years or so because pwede siya pampamilya. Sumala sa mga professional pickleball players nga gikan sa Amerika, bisag kinsa pwede magdula sa maong sport. I think there's a great blend of strategy, and believe it or not, anybody can play. The best part for me is that everything's so close together and you can have such a nicely built community. Ang ubang mahiligon sa ubang sport, nalingaw na sab sa pagdula og pickleball. Mga tennis players kami. So, then na-try namin yung pickleball. Sobrang fun ng, hindi lang nung sport, pati yung environment. May nagpa-try lang sa akin ng pickleball. Sobrang na-addict ako. Kasi naglaro na ako araw-araw kahit wala pang mga court. Og mga kapuso, dili po ta magpaulahi sa pagdula nining klase nga sport. If you are new in pickleball, what you need to learn is how to score. Meron yung tinatawag na side out. Or meron din yung tinatawag na rally scoring. Doon sa side out, usually this is being played with partners, no, doubles, teams. And side out simply means yung merong server, merong receiver, they have to finish those service rights to make points. Yung sa ano naman, sa rally system, every rally ng bola nagkakaroon ng point. Gawas sa makalingaw, dako sab matud pa og tabang sa panglawas sa tawo ang pagdula sa pickleball isip usa ka paagi sa pag-ehersisyo. There's no health without mental health. Napakahalaga ng exercise para sa ating physical and mental health. Habang tumatanda tayo, minsan nakakalimutan na natin yung aspeto ng play. Because play is a stress management. Exercise is yung pwede natin kahit saan gawin. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.